Pahinumdom alang sa matag usa kanato isip mga katawhan sa Dios, isip iyang mga anak, adunay gusto sa Dios nga mahitabo ug adunay gusto sa Dios nga mausab ang atong kaugalingon. Efeso 4 versikulo 31. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-inunsultuhay, hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Mao kana ang gusto sa Dios nga mausab sa atong kinabuhi igsuon. Nga atong biyaan ang tanan, nga atong mga kayugot, atong mga kapungot, ug atong mga kasuko. Gusto sa Dios igsuon nga bag-ohon ka ng tanan. Gusto sa Dios igsuon nga dili ka na maghari sa atong kaugalingon. Gusto sa Dios igsuon nga magkinabuhi kita nga adunay Kristo. Gusto sa Dios igsuon nga atong batunan ang kinabuhi nga Kristohanon ug wadon ang tanang buhat nga dili uyon diha sa iyang kabubuton, nga dili makapahimuot kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga dili na kita magsiningkahay sa usag-usa sa atong isig ka magtotoo, sa atong isig ka tao, ug dili na kita mag-ininsultuhay. Tungod kay pinaagi na naigsuon adunay tao nga masakitan, pinaagi na naigsuon adunay kagubot sa imong isig ka tao. Maong gusto sa Dios igsuon nga bag-ohon ang atong kaugalingon, nga atong wadon ang tanan. Kalimtan nato ang tanang kayugot ug kapungot sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug mao kini ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Efeso 4 versikulo 32. Pagkaluy-anay hinuon kamo ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa ug pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Mao kana ang gusto sa Dios igsuon nga atong ikinabuhi dinhi sa kalibutan. Gusto sa Dios igsuon nga bag-ohon ang atong kaugalingon, nga atong batunan ang kinabuhing Kristohanon, nga atong batunan ang kinabuhing Diosnon, nga sa kanunay magpinasayloay ug magkaluy-anay kita isip mga katawhan sa Dios, isip iyang mga anak, isip mga gipasaylo sa Dios pinaagi ni Kristo. Sayang ang kamatayon ni Kristo sa cross igsuon kung padayon ka nga magkinabuhi nga kalibutanon. Sayang ang kamatayon ni Kristo sa cross igsuon kung dili nimo pahimutan ang Dios, kung dili nimo ipagamit ang imong kaugalingon sa Dios, kung dili nimo ipagamit ang imong kasing-kasing ug hunahuna ngadto sa Dios. Maong sa kanunay igsuon, atong batunan ang malumong kasing-kasing, isip mga igsuon diha ni Kristo ug isip mga anak sa Dios. Amen. God bless sa tanan.